Hello guys, madyong buntag ninjong tanan. Tanawag saging guys. Ang dalera kadyo na hinog. Yelo na. Wa panay bawas amo sana nga painugon jud maadyo. Sana magkanon kay rong wanay kuan ba. Apud pa manggod na basta di pa kadyo hinog. Diyan guys, nas mamada na guys nga higda-higda, nga kanta-kanta. Nalingaw si siyang tanaw sa iyang cellphone. Malipay na lamang po kung magtanaw nga. Malipajan siya. Hello guys, ako na po ni si Jinburst and family. Maadong buntag ninjong tanan. Grabe mo ramang suga kadyong padagan, buntag sa dyo pagani. Human ako dito sa kuan guys, kusina. Nagluto ra kong kanang kuan, corn beef, gibutang ag itlog unja pansit canton. Kay mora ko na iya kuan ni giyan, mora ko na iya nga bawnon ni ngan to jadaan gabi nga mo ko na iya nga lutoon. Diya man ako dito guys. O gatak-ang nalaman day ko kuan, ininit. Unja dinengag mapapoy pagpitik sa ang dinengag. Nahuman na dahil ni Dja o kuan guys, pintura, ang ijang motor to ijang gipang baguhan o kanang naay color. Ijang gipagwapahan. Jagi sa day guys, kato si Rosie. Nahali na, dahil ni nga rin nga, taga bukid, gipalit. Dya mo na lamang panggi baligja kay kapoy pudning daghag ka ng kuan ba, maintenance daghag ti manunon sakto ng isa ka motor o kanang kuan tricycle. Usahay ra pud to magamit mo na nga mo na lamang baligya guys na dito sa isang higdaanan nagkanta-kanta. Mo na yang gana ni mama mulantaw kanang pirming kuan ba. Malipajon. Pero na po isahay kuan ko mulantaw kay maginat ko nang naji adlaw nga mingawon ta para sa ko. Kada adlaw ko mingawon dito sa kanang nay amo anja wa ko nahin mo kay nanan lagi ko dani nga na manggaji na guys mapadpad manggaji ta bisag asa lugar labi nag namingjo na ta mo nang antuso na laman ang mga kuan guys kamingaw mukha na kuno si Janja ang dinangag wa pa man ma luto mo pa may pagpitik. Hey guys, tanaw natag na luto na ba rin kuan dinangag na may kuandare kamuti. ito ni Bayle. Wala puti alim mo. Mura niyo mo kanan? Nganta guys, kamuti. Kanira ko ng kamuti dyan kanan kay mukha na si Janja. Wow. Mukha masitib lang. Legend. Mukha sa kan si Nejin. Nganta guys, kamuti. Nainit na kama? Ano naman yan? Mukha na kagkamuti. Mukha mo kamuti? Hindi. Ako lang yan kamuti kay mawala tayong mag-dive tayo mong kanta kamuti kami siya tagutos. Na guys. Ang takuan guys, kamuti, violet. Kami ba ang pagka kamuti ha? Katong hilong may lami, kaya tamis ito, nga ni violet, kaya tabangon man basta violet. Hindi kami dyan kamuti ha, kay kamuti yung lasa. Kasi dahil laing lasang kamuti. Hindi kamuting laing lasa. Pinagkukuha na ka ba? Ito muna to. Medyo ko ganang nga ni violet, kaya tabangon. Lahat bitaw siya guys sa puti. Hilong may lami. Kanta guys. Wala kay jeep, dinis na lagi. Gimingaw na kung sa kay jeep. Gusto kami kay Jeep, ato kagkuhan.
Dudad, puli lumagiti. Ito guys, gimingaw na ako sa kay jeep ba? Naanad sa Manila nga. Kada buntag magsakay ka na jeep. Magmamerkado magsakay jeep. Makamingaw ba Japod? Danis, probinsya, maman na jeep. Puro na tricycle. Makamingaw ba Japod kinabuhing Manila. Kaso lang isod ka, jumapusod Manila. Huwag kay kaugaling ng bahay. Napita mong mangupahan na ka. Isod ka, mangupahan. Trabaho sa kitang trabaho, agatang kita, mapadongras pag-rent sa bahay, di ta makatigom. Tapos sakto ra guys. Bahala na danis probinsya ginagmay, basta kanunay laman, basta madyo lang ang panglawas per me. Okay na kaadyo guys. Kamuti na eh. Pagnood kamuti. Ikaw? Bulang mo lagi. Na magpalit. Kamuti, bitaw na. Oh, magyapon na. Kamuti. Bulang mo sige kang Kamuting kahoy. Wala na yung kahoy, kamuti lang. sige nagpalit ng kamuti, wadi ka palit ng bulang mo. Alam, hindi mangitag kamuti. Blangoy lagi yung gibita, kamuti may yung gisuroy. Mana ka? Tira ulo nito. Kuya, triti mo. Pero ko sige ko, pangitag bulang nga, wadi siya. Kamuti na mas gihapon. Ulo to. Nangitag. Kana, kamuti mo diya, kamuti. Yung kamuting kahoy yung gipangita, anong kamuti mo yung gisuroy, yung ino na nung gidya. Hindi man kamo saad, ay nay, nakay bulang mo nay, danira ko kay hakang balikan dali sa adlaw. Laro ba pag-ingat balik ka mo tod? Paita na ino sa paning kamot ay. Unsa na yung buhat diya ay, dili paning kamot. Hindi ka mo pa na makapalit ng bulang mo sige na magkapalit. Paning kamot niya po na, kamuti mo na. Ay, thank you Lord, si Gracia. Manulit pa eh. Puro. Papa, Gian! Git-git na doon, lugar yan yung diya. nakaigit na lola ni mo. May dugay. Mainit tama dahil kuhan kamuti. Hindi na kamukha kamuti. Kasakit na tuhod ng kamuti ma? Bot na ay. Masamot na akong gibati. Putlo na lang na mo ang tuhod ma. Dahil pakutlo na akong tuhod. Ano lang po? Sa ilis niyo. Para di nakasakitan sa imo ang tuhod. Loyang mama. Ito, hindi nagugod ka mang nagugod ka. Siya lang. Muna siya guys, hindi siya makalip-lihok guys. Kay gamayng lihok, masakit na isang tuhod. Oh, saan naman eh. At ko na ko. Okay na. Nakaw na. Nagulit, pagdago lang niya. Walang mo yung pagkita. Hindi ako may vitamins. Bulanggoy. Bulanggoy, kahoy. Lem na bulang wala may magkamote. Bulanggoy, kahoy. Hindi na jud malika dyan guys. Sa Pasko na. Kailan na naman kadlaw, Pasko na. Hindi ko parang mingawa. Labi ng naslay nasod nga. Di sila kauli silang pamilya o Pasko. Lisod ka, dumaladyo sa pamilya. Labi ng Pasko, buong tuwig. Di makapiling ang pamilya. Mukanta na lang. Pasko na. Sinta ko. Ano? Ano to? Yes, kakakala. Ito ba ito? Pagkawalag pumasko, di ka mau kanta. Ay nalang kantang di ka mauwi. Pauwa ka lang. Ako ng taon sa kundi YouTube, mawawan ta. Masko ka, di ka tagaan. Di ka tagaan, masko ka. Gay mo ang kanta, wala na mao. Nangod to. Ito ta sa kuwan. Busy ka. Ito sa mag-ulog ta sa kuwan. O hapon na. Dito. Ayun, di ka dito. Busy ko.
Asa mo? Kapon, masama na. Sa phone ba? Phone. Ano na kayo ito? Ano na itong istorya na malakaw ako, wala ng oras. Asa dahil mo, nalapod mo sabot. Pwede sa mo. Asa dahil mo, ningon mo nga, mula ka mo dyan. Namin mga kuwan, mga transaction ba? Malagi ko kay baon, dubot sabot rin mag-injong duha. Dapat huwag namin sabot, apil ko. Thank you. For voice only naman eh. Inside for the boys only. Iring. Paano ka mo Excuse me guys. For the boys only. Salikod kaming ko, mo kayo suwan. Hinapod na si Jack Pomo. Masa po na po siya bawat. Huwag man mo takaan. Narot na yung maghihagbang. Tawag ka na na rin. Maghihagbungan, sayangan. Ako rin nagyan, sige yan. Agora na sige yan. Ngayon may baw, may pagkisi. Guys, so guys. Nasa ko ninyo guys. So guys. Bulang mo yan. Ulang na yan. Ito kasi may ikaagwan ba? Bulang mo eh. Yan! Una ko. Akir ko niya. Nanaog na kaya pamaho na. Ano pa rin pag-iigiyan na luto na sila ng ikuan din. Mukhaan pa kaming kayo. Wala pa. Kaming ko eh. Bala ka. Huwag ka na nung baling. Eragpanig yan guys, baon. Diyan sa ano, ni corn beef. Morning guys. Mainit na guys. Nagi, pamahaw nagi. Wow. Tudong, usig ka oh. Kamuti. Ready raman na siya. Sa imo ka sa di. Okay, makautot ko no. Ito guys, ako din. Ang sakit ng tuhod na kay ting bugnaw. Mukid may kasakit ng tuhod. Ang kami ko sa buhay na may pagputlo na. Sakit pala. Di man sakit nga. Kuan ka lang, kana iblak ka ba? Nangakaw niya ng balod. Usay, wala ko umoy. Gahapon natin ka ito ko diha. Asa diha? Oh, duwa pa ko'y umoy. Ang pikas sa tuhod, umoy. Murag wala bitaw, murag wala. Murag banhod nga na. Oo. Paligoy na kung pag-ibig laylay, isda na, grabe sa laylay. Sa ako na rin yung trabaho. Murag na, maimado na. Muna na siguro na resulta sa pero minimum pagpanay sa una no. Ano dito, pag ang akong dito na, pag-trabaho dito, pagplaso ko, tulo ka tuig na kung tahi ko, niya, gaba, tahi, gaba. Kaya pasmado. Ang akong tuhod, pero may mabasa. Bisa nag-ifron ko, pero akong tuhod mabasa. Pinaay, anak ka di mo, maluoy sa ginikanan day. Sultian di. Depende po. Daghan kay kung na, kung ano, nawaway kaluoy sa ginikanan. Kung ano, namanggani. Na ako ginom, depende rin pag kuhali mo sa inyong anak. Depende po. Napay anak nga maluloy o napay anak nga huwag kaluoy. Huwag kaluoy. Daghan, hindi na ano, bilang halos mo. Perting atiman sa gamay pa, pero pagkadako na, wala yung pati alam. Sabi nagmaminyo na. Bisag maminyo na ta, hindi nga punta makalimot o. Suam. Unta, Ginikanan. Isa rabadyatan ginikanan. Mawa natin ginikanan. Di natakitaglaing ginikanan. Mako. Kura. Ako mo nga yung pihinting mano. Wala!
Napay kamuti din kanta. Ito. Gutututot niya ko sa pilahan. Mumoton tayo. Hindi mo ko na pinaod. Guys, so, ka na experience na nako. Ano lagi nga kung mukha mo dahil yung magutututo? Ay, anad man ka na. Kailan good ka magsabang nga ito na ako? Madahan. Kubahan na bang electric fan. Na nasi mo kisi ng utos diya, gawa. So, ano ito? Di lang sa mukha kamuti na nga mag-utot-utot ko na siya silang ron. Di lang good ka magsaban na ikaw kung nangutot. Madahan. Asa may mong baw ng tubig, karing green o blue? Ang blue kinahang taas, ang gibaw na kinalang din. Green ka mo rin di ugasan. Natak na ba ni Der? Asa? Where ang ako lunchbox? Ay, Ano na tayo? Ano ito? Ano ka maligi? kuha na og init yung sudan. Kungawanan. Pag ito. Asa man ma? Boto naman nakabuhay na rin. Sinawa ba'y murag? Kuha niya ate. Murag kinawat gikan sa Jollibee ba? Bali diri na sa likod. Boto na. Sayo pa mo ikaw. Sa'yo nga, hapitin ka ni Papa. Yan. Dunhag sa kan ni Mama na pinalata. Nga ang guys. Uya sa kantong doon. Kamay na ikaw. Isa kami ang giluto, ingon makagisa. Ang sarap. Di man sa napangurot o balong sa tanang kay gamay sa sugla na. Nga ang guys. Ano sa inyong Christmas party, G? 16? 16. Gusto Asa may yung picture ma. nun? Ha? Yung dati? Anong way klase? Alin din? Ano sa day, ugmangan holiday? Hmm. Ano sa ba ng November 13, ha? Hindi pa siya din. Murag Boniface yun eh. Ah, baliktad siya ko. May klase ugma arang-arang. Magkapahuway. Tulog ra kog matibok adlaw. Hi guys, sumana may pamahaw guys. Nandiyan karon mag-shoutout sa ko guys. Shoutout ni Emma Narciso. Hi, dengan kanang salamat sa pirming pagtanaw sa mga vlog. Nandiyan pagamping sa kanunay. God bless. Shoutout ni Hazel Duaban. Maba na pagbasa? Duaban o Dauban? Dengan kanang salamat sa pirming pagtanaw sa mga vlog. Nandiyan pagamping sa kanunay. God bless. Nandiyan shoutout ni Terry A. Ano siya? Hi Ma'am JJ. Always watching sa imo ang mga vlogs. Shoutout ko sa taga Davao City. Hi! Dahan kanyang salamat sa imuhang pagtanaw sa mga vlog. Sakto ba niyang pagbasa sa imuhang name? Terry A. Diya shoutout ni Midilin Cruz nga naa sa Malaysia. Diya shoutout po sa iyang bana nga si Benji Cruz. Dahan kanyang salamat ninyo sa pirming pagtanaw sa mga vlog. Sa inyong suportahan dyan. Pagamping mo per media sa Malaysia. God bless. Diyan shoutout ni Gian Margaret. Dagan kayong salamat dahil sa imong suporta pero may pagtanaw sa mga vlog. Shoutout ni Midilin Morales. Hi ma'am, dagan kayong salamat ma'am sa perming pagtanaw nimo sa mga vlog sa pagamping sa kanunay. God bless. Shoutout ni Catherine Kuray. Dagan kayong salamat sis sa perming nimong pagtanaw sa vlog sa pagamping sa kanunay. God bless. Diyan shoutout ni Mars and family. Dagan kayong salamat ma'am sa imuang suporta sa pirming pagtanaw sa mga vlog diyan. Pagamping sa kanunay, God bless. Diyan guys, maratong ang vlog karong adlaw. Dagan kayong salamat sa pirming pagtanaw sa mga vlog diyan. God bless ninyong tanan. Bye-bye. Kita-kita na po sa sunod ng vlog.